Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, at iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalinti anay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang paghaharak. Ako nga, na-send ko na ang message kay Basyang. Hulaton ko lang i-reply. Ay, at least ginbutang ko ito nga palangga kung siya. Ay, buligan kung siya kung bisa magkainano sa iyang mga kainanglanon. Ate, nag-reply siya. Palangga taman kaloy. Baw, nami batsagon ba? Ano ne? Kung matuod-tuod nga palangga mo ko, padali ko 5 mil sa kada bulan. Animal. Ay, tunto. Hindi ni si Basyang reply. Si Miloy ni, balaan ko. Basta may kwarta nga involved si Miloy na. Tunto ka. Ari ako nga text back sa imo ay. Sige, Siyang. Pahulamunta ka. Bro, tagualang kay Miloy. Balan mo, basta kwarta ang hambalan. Dasig na si Miloy. Kita mo gani, ang imo pensyon, ubos perme. Sige siyang hulamunta ka siyang, pahulamunta ka siyang 5 mil. Hindi lang 5 mil, nakuhaan ko pa yung muod ko pa na siyang 10 mil. Sige, met ka to karon sa atong kaladuan siyang ha. Ay hatag ko si mong 10 mil. Pataguon, magiging Premiloy. Kay Churay, daan daw pilak nan. Ay, pasensya lang siyang pero mo na matuod. Ang tsura ni Premiloy daw pilak. Ay, permi lang sa guya, sa kwarta, ginahaplak nan. Sige siyang, thank you, halong siyang. Okay. Morning aton, balita mga kabianan. Pare Miloy, kabati ka di siyang balita sa radyo ko. Ari ang radyo ko bilang nga gamay. Kanami niya kay kumplitong balita. Ano balita sa radyo mo kagamay? Ang isa ka lalaki, kalaslo na tani. Di wala siya kuno siyang igamiton bala sa ihanda nila. Uy, nangawat siya bala idik para ipasagod kuno sa nubyaya. Di ko siya mo, Pare Miloy, okay na? Hindi. Sa bagay, no? Ano pa dyan yung ulob ng mga wat kay mo, Idik? Eksakto hindi okay. Hindi gede. Didakpan ka mo. Gusto ka gid, Pare Miloy. Dapat, ano dapat? Dapat, huwag siya badakpan. Kaya kung ba siya badakpan, okay gitu. Hindi. Uy, nakita mo to? Uy, sino na? Si Preberto, Uy, hala. Nagaguyod, Idik. Nadakpan na siya. Okay. Hahay. Hahay, pagod. Uy, Lola. Ano natabo sa imo? Nga nagapangasubo ka diri. Hay, apo. Kuan, pungko de belas topad ko. Oo, Lola. Nga, anong natabo ahaw? Ay, si Lolo Mamiloy. Ano si Lolo Miloy la? Buhay pa man siya?
Hindi ka gani mag-amo-amo siya na, ha? Palangga ko na bala si Miloy ko. Amo gani la. Araman si Lolo Miloy, pero nga nagapangasubo kay mo ya. Hay, ano abi ka si Miloy, pamatyagan ko daw. Daw nagaselos. Agay. Bilib ko bla kay Lolo Miloy mo. Amo na ng edad ninyo nga duwa, nagaselos pa siya. Ala, Lola. Uy, sinong mapatol pa sa imo? Ay, apo, bisan amo lang niya sa lola mo, wala ka kabalo sang una. Ay, nagray na kuya sa barangay naton. Ay, baw. Uy, kun amo Lola, nag-intra ka gali sa mismis sa aton barangay? Ay, hoo, apo. Amo na nga daw maano gina si Puloy sa akon. Kaya nga, nakita yung ginang akon katahop. Ew, pilingon. Ah. Kag-abe mo, apo, ako ang nagdaog. Ay, abaw. Ay, hoo, apo. Kita mo kagwapa sa imo. Kaya siyang dalaga pa ko. Amo man ko sinakatahom. Ah, okay. Oo, kag-abe mo. Siyang pagdaog ko, kung sino ang judge. Sino, Lola? Ang tiyo ko. Ah, tiyo mo gali ila ang judge. Oo. Kagabi mo, anong hambalya pag-announce na nga akong nagdaog? Ano, Lola? Siling nga to ho. Ops! Wala reklamo. Wala pabor-pabor. Ang nagdaog, hinablos ko. Okay. Uy, Robotino! Nga daw bago talang ka din nakita, haw? Kamusta ka na? Okay lang ko, mas kobado, Bago lang ko din nakalagaw-lagaw kay nagbakasyon ko. Ay, tingala ko man nga bago talang ka din nakitaan. Ote, anong gusto mo? Ha? Mamahaw ta? Libriha ko, Pwede man, o galing, mamasyar pa ko kay Katkat. Ano? Mamasyar kay Catherine? Ate, anong gusto mo? Updan ta ka? Hindi na kay madako na karon ang gasto ko. Ha? Kamahal nga daan sang plite subong. Ugaling, kabalo ka naman guro nga may nobyo na si Catherine? Oo, pagkadto ko to sang nagligad. Oho? Timing gid nga nagaulan, ato to ang iya nobyo. Si Jojo? Oo, kagkasakit. Ano abi kay ako nga kompleto, daw hindi iya pa mapilian, pero si Jojo, nga hindi gani kakita sang dalan, iya pa nagustuhan. Kabalo ka, Robotino? Mas kobado? Ang gugma nga daan niya, wala niya pili. Aba? Oo, basta palangga ninyo ang isa kag isa, baton mo na iya, palangga mo mong. Ay, gali? Oo, gani ko na ko sa imo, untatan mo na na. Hindi bagay gid kami yan ni Katkat. Nga nakasiling ka man sina? Kay kun i-combine mo ang amon ngalan, kun kami ang magkalab team, ang tawag sa amon, ano? Robocat. Diba? Bagay, Robotino kag Catherine, Robocat. Ay, ang gugmaya, Robotino, wala niya ginabasihan sa pabagay-bagay sa ngalan, o kung ano pa man, basta gapalanggaanay kamuya. Bisan kontra pag-ani niya siya sang tanan, basta ginahigugma mo, ipakigbato mo ginaya. Ay, gali, pero tilawan ko Aba? Oo, base sa ulihiya, mapilian yaman ko. Asa ka pa Okay.
Oy, Oo, pare si Berto. Piloy. Oy, Oo. Ano? Ay, matuod na. oy tuod Gin, na. gin pabarangay ako. Uy, gali. Oo. Ano kuno to Gin haw? pabarangay ko to tungod nga Nga? may nagreklamo nga ng lili ko. Kaya binilay ng lili ko to pre Ilyong. Ano to Oo. gali? Kay binilay may ginalili ko. Hulas lagli kabalo. Ginabalikid kong inagyan ko. Kay kasi nawigit lang wallet ko. Haw kang masapuan ni Roberto. Hindi na napagbalik kay mangita siya inubayad kay Toto. Kaya ho, ang Ay. iya itong kabalayran nga brep. Ay, Way gali. pagbayaran. Mo to gani ang ko mabaka mautang sa automatic nga doorknob kay siraduran. Di siya pagpautangon ni Toto. Sige, amo Sige. gid si Roberto. Kanan sulion. Basta makaginansya lang. Uy. Si Miloy mamula. Or sige, Prelyong. Abala na si Berto. Oo. Siguraduhon ka ba kuko ya? Ay, may nalimtan pa kuli Prelyong. Uy, anong nalimtan Ang mo? utang tuguli ni Preberto kag ni Premiloy sa karinderya ni Punay. Ni Mari Punay bla. Oo. Ang utang to nila nga crispy pata kag tapa. Oo. Amo tong way pa nila mabayaran. Uy. Ang pata pagid. Oo. Amo tong way pa nila mabayaran kay Mari Punay. Ako pa tutudlo nila siguro bayad ay. Ako na to gani una naglibre sila sa panyaga. Tini panyapo na to ginagad naman ko nila. Pinakasaw sila librehon nga duwa. Ati huo Oo. Do sa Sabi ano mo ba? lang Prelyong, amo nang batasan sang duwa. Mangutang sila tapos itudlo kanila nga ikaw kuno abi nagbaya utang. Oo. Sulion ka bala nila, sulion ako nila. Na mo na Prelyong halong kagidas duwa. Kay Prelyong kay Preberto. Ay. Kaya Sige. basi gani mabalaan lang nga duwa nga may kwarta ka. Hag-aon ka na nila makaon. Ay, gali. Pero siyempre, banyo kay Kibe, kay gali, ikaw lang na isang bayad. Kay Ilyong, nahalungan mo Kalain batasan ni Preberto, ni Premiloy. Uy. Kita mo nga hindi ka na magatingala. Ito natulang na. Ang pensyon na ni ba siya? Premiloy na wala bilin. Kaya nga, ginagranat-sar ni Premiloy. Ba't din na sila hadto ni Preberto katubaan? Hala. Lainas na, konway pa nila ginabayaran ng tuba, Okay. ginautang ng bla. Grabing isyo mo Kung sila. tamo lang, pwede lang makabusong sa pasalig. Ang pasalig ni Preberto hag ni Premiloy kay Toto sa mga kautangan nila. Oo. Busong na sa Toto. Nga Mumbai. Hala. Premiloy. Mayong oras ay. Don't forget to like, share, and subscribe.